Duha sa mga most wanted sa Mandawi City nadakpan sa mga otoridad. Nasikop sila atol sa gipahigayong managlahi nga operasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Kasong pagpanglugos ang giatubang sa mga dinakpan. Ani ang report ni Nico Sereno. Milusad kaganihang buntag og operasyon ang Mandawi Police aron masikop ang giilang most wanted person. Nagmalampuson sila kundi naaresto sa barangay Mabolo, Cebu City si Arnel Palangguanzon. Nagatubang siya sa kasong rape nga nahitabo sa miaging tuig. Sa city level, giila siya nga most wanted person. Last month, gipahigay ni ang iyang pag-serve sa iyang warrant. Apan wala ni siya madakpikan niadto. Kunya na nakadawat og maayong quantip o lead ang ato ang mga investigador mo tong nadakpan yun sa katapusang higayon. Samtang una niini ni atong Biyernes, nadakpan sab sa kapulisan ang giingong number 2 most wanted. Rape sab ang kaso nga iyang giatubang, kansang identity amo unang itago. Tungod kay sensitibo ang maong kaso, kay iyang anak ang biktima niini. Ang suspect na corner dihang naabot balik sa Sugbo, human miuli sa ilang probinsya aron mubutar ni atong Lunes. Wala pa kakuha og habig ang mga dinakpan. Last month pa rin siya nagipangita sa ato ang mga operatiba. Kunya nahitabuan ni paulin siya sa Leyte kay para pagbutar. Kunya lumika ni adto nakakuha og maayong tip. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.